Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Uzamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humua Didi kinin usab si Father Jesse Langgam maghatod kaninyo sa pamalandong nato karong adlaw Huwebes karon sa ika-33 nga semana sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan ug Nobyembre 19 karon 2020. Ako nga pagtimbaya no sa tanang katawhan nga nagsaulog sa ilahang mga birthdays karong adlaw, sa ilahang mga anniversaries pod karong adlaw. Special nga greetings ngadto kang Catherine Ann Basan sa Dipolog City no nga nagsaulog sa adlaw natawhan karong adlaw. Og sa tanan nga nagtan-aw karong adlaw sa DXDD kanang segment no sa program nga pamalandong sa matag adlaw, sa tanan nga nagtan-aw sa TV, sa tanan nga nagminaw nagsunod sa DXDD radio station, maayong adlaw kanyang tanan ug maayong buntag. Alang pod sa mga nagsunod ug nag-follow sa atong Facebook page ug nag-subscribe sa atong YouTube channel, maayong adlaw maayong buntag kanyang tanan diha. Ang Dios panalangin ta kaninyo kanunay. Special greetings pod nako no ngadto kang Father Celestino Dudong Palma, among amigo nga ana karon ma-assign sa parokya San Isidro Labrador sa Calamba tungod kay karong adlaw iyahang anibersaryo sa pagkapari. Happy anniversary diha, Father. Hinaot nga panalanginan ka pa sa Dios ug daghan pang mga tuig sa imong pagpangalaga di si pari sa katawhan sa Dios. Ug akong pagtimbaya no sa mga parokyanos sa Calamba, maayong buntag ninyo diha ngadto sa tanan nga nahimong kabahin no sa among pagtubo isip seminarista kaniadto no sa Sacred Heart High School Department, Sacred Heart College High School Department no sa ilang principal no Sir Saturn. Nagbuntag niyo diha sir o sa imong mga maestra no. Sige ko sa una dihang hatag og recollection og mga retreat no kaniadto. Mayong buntag pod no sa mga teachers no sa Sacred Heart College sa College Department, mayong adlaw ug may buntag kanyong tanan diha. Akong usbon ang announcement nga akong na-announce ni adtong Martes no nga karong Disyembre 12 magigsuon adunay pagahimuon nga entrance examination alang sa mga mosulod seminaryo sa St. John Paul II College Seminary karong Disyembre 12, 2020 dito sa seminaryo ni St. John Paul. Usa ka adlaw nga event mga igsuon. Hangyua og itukmod ang inyong mga batan-on diha nga kaila no nga high school graduate o young professionals nga mo-take sa exam aron nga magpari. Anyway, mga igsuon, ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw tungkol luon sa ebanghelyo ni San Lucas. Nagkaduol na si Jesus sa syudad ug sa iyang pagkakita niini, mihilak siya ug miingon, "Kung nasayod ka paunta karong adlaw, kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw, apan karon dili ka makakita niini, kay moabot ang mga adlaw nga likusan ka sa imong mga kaaway ug alihan ka ug atakihon nila sa tanang dapit. Gunubon ka sa hingpit ug laglago ng mga tawo nga nagpuyo diha kanimo. Walay usa ka bato nga ibilin nila sa nahimutangan niini, kay wala nimo ilha ang panahon sa pag-anhi sa Dios aron pagluwas kanimo." Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Usa sa mga paborito kayo nako nga salida mga igsuon kining Kung Fu Panda. No, animated siya nga movie pero doon ay kay mga lessons mo makatunan gikan niya. Nindot na makatan-aw pod ang mga bata aron mga bata no kay animated mo siya aron mas malingaw niya at the same time kasi malingaw ka tan-aw ni mga salida mukat-on pud ka. Doon ay usa sa mga quote gud nga di na ako malimtan sa maong salida. Kining giingon sa bao nga master no sa Kung Fu net didto sa salida. "Yesterday is history. Tomorrow is a mystery. But today is a gift. That's why it is called present." Muna giingon no sa salida. Gasa kuno ang matag adlaw. Gasa sa bag-ong kinabuhi, gasa sa pamilya, gasa sa panagsuod, sa paghigugma o pag-alagad. Sa ebanghelyo mga igsuon, kining gasa no sa taliwala within in every situation sa atong kinabuhi. Mao ni ang namis sa mga taga Jerusalem mga igsuon o sa katawhan sa Jerusalem. Sa man nga gift, sa man nga present, it's the gift of
the presence of Jesus. Tinuod, mao ni ang usa sa mga rason nganong mihilak si Jesus karon sa ebanghelyo. Wala siya dawata og mailhis nga pinadala sa Dios sa katawhan sa Jerusalem. And thus, Jesus shed tears of love that is rejected. Nabasted. Mura pag nabasted si Jesus. Mura pag nabaliwala ang iyahang pagpangga o pagmahal sa Jerusalem. Remember nga, doon na lang may limited nga mga times nga si Jesus mihilak sa Ebanghelyo o sa Bible mismo. Usa sa pinakadili nato pwede nga i-set aside nga paghilak ni Jesus katong mihilak siya tungod kang Lazaro iyang amigo. Ug karon ang ikaduha kini iyang paghilak alang sa Jerusalem. Nganong mihilak si Jesus? Tungod kay nahigugma man siya ug nabaliwala kining maong gugma. Di ba no, yung mga panahon pod no nga kita pod kung atong gugma mabaliwala gani sakit, makaguol, makawala gana nga mahigugma pag-usab. Mao ni ang usahay challenge nato mga igsoon. Ana bitawng ihatag na nimo tanan the gift of the whole of yourself tungod kay nahigugma ka pero daw walay bili, daw ibaliwala. And thus Jesus cried today. Tungod kay gihigugman niya si Lazaro ug ang Jerusalem. Ang kalainan lang mga igsuon tungod kay si Lazaro nakabalo siya, sayod siya sa gugma ni Jesus kaniya. Mao ni gani nga si Lazaro nahimong suod kay higala ni Jesus. Pero lahi ang Jerusalem nganuman ipakitaan na gani og daghang mga timailhan sa dakong gugma sa Dios. Pero nabuta gihapon sila sa kamatuoran nga ang Dios anaa sa ilang taliwala, nahigugma ug nagpangga. Mao ni ang maot mga igsuon kanang di na ta kabantay ba kanang mabuta ta sa kamatuoran sa atong taliwala. Matud pa sa mga batid sa Biblia, dihang nasulat ni San Lucas kining ebanghelyo niya, humana o hagbay ra nga nahitabo ang trahedya sa pagkagun-ob sa Jerusalem. 64 AD kadto, dihang ang mga Hudiyo mialsa batok sa mga taga-Roma tungod kay dili na nila makaya ang oppression, the injustice done to them. Mao nga mialsa sila against sa pagpanaog-daog sa mga Romanhon. At first bidaog biya sila gyud no. Dunay mga times nga victorious sila sa ilahang revolution sa ilang gihimo nga pag-alsa batok sa mga Romanhon. Apan dihang si Emperador Nero na ang nahimong emperador o gipadala niya ang usa sa mga banggiitan kay niya nga mga general nga si Vespasian ang iyang gipadala ngadto sa Jerusalem aron sulngon o pildihon ang mga revolusyonaryo. Sugod na sila kapildi. Og dihang na emperador na po si Vespasian, ang iyang anak nga si Tito ang mitiwas sa iyang nasugdan nga pagpildi no sa mga revolusyonaryo ang Jerusalem. Matud pa no sa istorya, sa history nga si Tito, ang general, milibot sa tibuok Jerusalem. Gilibutan niya. Ug tungod kay gilibutan man ang Jerusalem sa mga sundalo, ang mga tawo nga tuwa sa sulod, either nangamatay sila sa sakit or sa kagutom kay wala naman sila supply of food and medicine. And mo ta hinungdan nga hinahinay nangamatay ang tuwa sulod sa Jerusalem. Gawas pa ni ana, kung doon naman gani mo iskapo gikan sa Jerusalem, takpon sila sa mga Romano og ilansang sa krus aron patyon. Og hang uban nga tuara sa sulod, ipasagdan sila hangtod nga nagunay silang patay no tungod sa distress, sa depression, ug sa daghan pa nga mga hinungdan. Og niadtong 70 AD nahuman ni Tito ang siege sa Jerusalem. Nagun-ob gyud ang Jerusalem. Dihang mihilak si Jesus sa ebanghelyo, posible no nga nakita niya ning pagkagun-ob sa Jerusalem. Og tungod kay nakita man niya ni, hihilak siya alang sa katawhan sa Jerusalem. Pero other than that, gawas pa ni ana mga igsuon. Ang laing rason yun nga mihilak si Jesus alang sa Jerusalem tungod kay gikagul-an niya ang pagkabuta nining nasod nga pinili sa Dios sa gugma ni Jesus. Wala makaalingkat ang Jerusalem mga igsuon sa pagkaanaa ni Jesus sa ilang taliwala. Ang Jesus nga nagdala og gugma og pagpangga nga makita diha sa iyang kalumo
ug kamapaubsanon. Saon nga ang ilang gihulat, mao man gud ang usa ka political nga Bisaya nga mopildi sa tanan kaaway sa Jerusalem, sa Israel. Mao man nilang gipaabot hangtod karon, no? Matud pa no? Sa uban nga mga batin sa Biblia, batin sa istorya, sa history, sa kasaysayan, sa simbahan. Nga hangtod karon sila ang ilang ipaabot. Nagpaabot pagid gyapon sila sa usa ka political Messiah. Wala nila makita mga igsuon nga dihang nagpakamatay si Jesus sa krus, dunay mas dakong kaaway nga gipildi ang Ginoo. Kinsa man, unsa man ang sala mga igsoon. When Jesus allowed himself, gave himself up for us on the cross, he defeated death. Nihilak ang Ginoo alang sa Jerusalem. Ug dunay mga panahon mga igsuon nga si Jesus pud mohilak alang nato. Kana pong mga panahon nga murag taga Jerusalem pud ta nga di ta kaalinggat sa gugma sa Ginoo bisan naa. Karon mga igsuon sa katilingban gihasol ta sa daghan kaayong mga suliran. Niay COVID, bag-ulantang na sinati sa pipila ka mga bagyo nga milabay sa atong nasod, pero daw grabe bisan kung pipila lang pero grabe pod labi na ang Ulysses no the destruction brought by this storm. Ang kamatay, kagutom, daghan pa. Unsahon ka nato nga makalinggat ag gihapon sa gugma sa Ginoo? Sa gugma ni Jesus? Napay gugma ni Father nga sulay matag ayo. Mga igsoon na hangahagit alang nato karon nga gawas nga makaalinggat unta sa grasya sa Ginoo. Kung pananglit karon sa imong kinabuhi, nakaalinggat na ka. Yan ang gugma sa Ginoo nimo. Ipaambit na sa uban. Kung nagbakho ka para sa uban o nagpatulo sa imong mga luha karong adlaw alang sa mga biktima sa tanan nga mga kalisod nga niagi sa atong nasod, patulua pod imong bulsa aron makatabang tanila financially. Be the present. Be the gift today. Ang grasya sa Ginoo naa kanunay nato. Kita nga mga gigrasyahan maantigo usab unta nga mugrasya, bless ni adtong nagkalisod sa ilang kinabuhi karong panahona. Usbon ko mga igsuon. Dili nato tugutan nga ang Ginoo mohilak tungod kay wa ta kaalinggat sa iyang gugma. Ug kay makaalinggat man ta sa iyang gugma, ato pong paalinggaton, pasination ang ubang mga tao nga karon gisulayan yan ang gugma nga natong nasinati gikan sa Ginoo. Igsuon ang maayong balita mao ang pulong ni Jesus, ang ngayong pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga nagpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa. Kansang mga dahon dili gayud malaya. Tempo sa tingbunga mamunga siya. Igsuon ug manausab uban sa pangalihan sa atong mahal nga inahan Santa Maria nga gitawag sa mga misamisnon ug ang Birhen sa kuta. Ang Dios magpanalangin kanimo kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.